adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o gatoy ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang ko sa pangan nga Helen. Hingkod ang pangidaron, Minyo, ug kanhi abroad ang akong bana nga si John. Itago na lang sad ang among address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among napalit o gipatukuran na mo ubay ug gamay nga negosyo. Aron yung hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ha? May gusto kang palitong ngayon, ha? Unta, John, aron tukuran na to sa tumbay. Ug magtukod sa tagmaayong negosyo dili napita. Kay gusto nako ba, nga last na lang ng paglarga nimo, uy. Ayaw nagbalik og pang-abroad. Magnegosyo na lang tayo niguli nimo. Kay paita gyud ini magkalagyo ta, uy. Di ba nagsabot na mataana? Nga mamundar ta? Maumi abroad ko? Ay, uy, igo na ning atong natigom good. Makapalit na ta og yuta og makatukod sa tong bahay og negosyo. John, wa ko mangandoy nga madato og maayo ha. Apan magkalagyo ra man gihapon ta, uy, way gamit. Ang importante nako nga niya ka sa akong duol, John. Dili ko kana ikabaylo sa imong kita diha sa abroad. Maong pauli ha. Ug ayo nagbalik diha sa abroad. Helen. Wow! Kanindot kag mo man ang imong mansyon, oy, Lynn. Sa baka diha sa lioy. Mansyon ba? Nga kagamay ra anong bayan? Igo ra mo nang kapuy-an. Pero ganahan ko sa designs mong bay ba, Lindot. Tinuod? Lagi. Lang, magbay gani ko, no? Ako yun na, pasundan ng imong design ba? Sige ba? May problema na, Asal. Kung kaluhaan mo kining akong bahay. Ay, tuod. Pero sila mabot si John gikas abroad. John, unsa imong tanaw sa tong bahay, ha? Nakauyo na ka sa personal? Napakita ko naman nimo sa atong video call. Nga unsa man, ha? Nga nakita naman nimo karon. Okay ra. Ang imong pagbuot ang matuman bahin sa design ning atong bahay. Kapag ang gusto ko makita mao ang titulo ni Yuta. Ha? Nakuha na nimo ang titulo ini? Ingon man to ka nga wa pa. Kuan, pinamba na lang ang kuwang para mapatransfer na sa atong pangahan ang titulo ining yuta. Apan, wa pa gyud mo hatag ang tag-iya sa yuta sa pinumber. Unsa? Uy, siguro ana uy. Nakagasto na betas papatukod og bahin ning Yuta ha? Unya wa pa din sa atong pangan ang titulo. Aw, akong sunahon tug balik ang tag-iya ining yuta. Monitoring kaya kailangan Hay, mag-ano rin. pag nga na John B, pag nga na balita So, Paong mo na nimong balita. Nga maminaw pa man tatabahin sa COVID. Ganahan sa kang maminaw ana no, nga makaguol. Ha? Ay, John. Lisod na kay ta tungod ani COVID. O kinahanglan na natong ihunong ang operasyon sa ato negosyo kay lugi na ta. Hinay na kay ato negosyo. Ibaligyan na lang ka nato ning atong bayog yuta. Unsa? Ay, maglisod na tagbawi tungod ani COVID oy. Og sayod ka gid ana. Mao nga ibaligyan na lang nato ning atong property. Oh, ikaw ang magbuot. Og, oy, apurahan ang tagyan ning Yuta nga matransfer na ang titulo ning Yuta aron nga makabaligya ta ini. Mabalhin na sa atong pangan. O lagi. Makiksuti kog balik sa tag-iya sa yuta. Kung mao na nga inyo nang ibaligya ang akong yuta, ako ang mangitag bayar ana. Ha? May laing interesado ang yuta. Siya ang baligyaan ta sa akong yuta. Unsa? Usa ka tuig lang sukad na mo mapalit ng yuta. Nito mao ning health crisis nga COVID-19. Naapektahan ang among negosyo, nahurot-hurot ang kwarta nga among nahipos.
Mao nga nakahuna-huna na lang mi og baligya sa among yuta. Nakigsulti unta ko sa tag-iya sa yuta, kay wa pa manggod ni napabalhin sa among pangan ang titulo, kay dili man gyud siya mohatag sa PIN number. Apan ingon siya nga siya nalay mangita og buyer. Unya, Oh, isa naman. Hain naman tong gingon sa tag-iya sa yuta nga kailan niya nga mooy mupalit aning iyang yuta. sa iyang yuta ba oy? Nga ato naman gyud unta ni. Kay nabayaran na gud nato siya ining yuta. Ambot lang gyud sa unong tag-iya ini. Nga dili man gyud mohatag sa PIN number aron mapatransfer na unta nato sa atong mga pangan ang titulo aning yuta. O sana sa inungdan kung nga nung wa ko musupak sa imong gusto nga ibaligya na lang ning yuta. Kay way klaro ang gipalitan ta ini. Mao nga sa naman ang bayad nga iyang gingon. Aw, mapay po niya nga Lunes ang tod Biyernes ko no. Muanhin na ang buyer. Unya, Domingo naman ron. Ugma Lunes. Kung wa gihapon ang bayar nga iyang gingon nining yuta, kita na mangita og bayar ning yuta. Kung na'y palit ani, uy. Ha? Tinuod ka, Sali? Lagi. Dahan, di ako nakagusto aning bayan ni mo, ha? O ganahan ko sa inyong luna ba? Labi na sa inyong bahay. Kay magpapagunin na human. Mutuig na ba na? Mao pag yung pagtuig. Ay, okay na na, uy. Ako'y palit aning yung bayo gyuta. I-cash na ako. Oh, ingnan na tong tagyan ni yuta alin. Nga may bayar na ta. Ipaklaro niyan titulo ni yuta. Ha? Ay, nausap niya yung titulo, ani. Hatagan pa nato glugway ang mupalit nining yuta. Sabto nato, okay? Dili ba yung dali rong panahon na tungod nining COVID? Pero sir, may nakita naman kung taming buyer nga willing mo bayad og cash aning yuta. Mao nga kinin na lang ang among Ay, dili buyer. lagi, dili. Pabuton ta tong akong buyer. Kay siya ang gusto nga mupalit nining yuta. Unsa? Asa naman tao nang giingon nga bayar sa tagyan ining yuta alin? Ay, ambot lang lagi ni tiguwa nga lagi oy. Na, hindi pa lang tamado nga gabaan kay tiguwa nga siya. Gitubag ko na sig maayo. Ayo. Murag may nangayo magkatahuran jud. Kinsa man kana? Ako ang gusto mo palit sa inyong yuta. Oh, maayo noon, ma'am. Nga nagpakita ka na gid tawo namo. Aron sa ingon nga tumahisgutan ang bahin ni yuta. Og mabayra na minimo ni yuta. Oy, I'm sorry ha. Dili ba ya cash ang among sabot ni Sir Miguel nga tag-iya sa yuta? Installment ba ya? Installment? Installment? Kalit ito nga ang kailang buyer sa unang tag-iya aning yuta kay siya ang mupalit sa yuta. Apan, installment. Samtang may buyer ning among kaila nga willing mo bayad ani og cash. Nisupak mi sa unang tag-iya aning yuta. Apan ingon niya, dili siya mo pirma sa pagbaligya sa yuta kun ang among buyer ang mupalit ini. Ang among mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, napalit na namo ning yuta. Dili ba gud nga kami na ang matawag nga tag-iya ani? Dili ba di mi kabuot kinsa ang among baligyaan ini? Ikaduha pangutana, nakabayad na mi ining yuta. Apan wa lagi matransfer sa among pangan ang titulo ini tungod kay dili mohatag sa PIN number ang tag-iya sa yuta. Pwede ba namo siyang ireklamo ini? Ikatulong pangutana, gusto namong ibaligya ning yuta sa kailar sad namo. Mahimo ba ning ipangana mo diretso sa pangan sa among buyer bisag dili mo pirma ang napalitan namo ining yuta? Ikaw pa to katapusang pangutana. Maong gusto namo nga ang among buyer ang mupalit kay i-cash man gud niya. Installment man ang gusto sa buyer nga kaila sa tag-iya sa yuta. Ang among nahibaw-an nga nangomisyon pag yun siya. Unsa may angay namong buhaton aron kami ang masunod sa pagbaligya ining yuta. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Helen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, punto legal,
personal, behavioral, emotional, ug mga problema sa mga ginadiling droga. Of course, dili ra gyud ako mga sukintig paminaw. Duha baya gyud mi kabuok. Naaman si Dr. Obra. Padayon lang gyud ning ato ang programa kay di man gyud mo na mo pwede pasagdan, no? Og committed gyud mi sama sa kamo, loyal kaayo sa ato ang programa, kami pod loyal kaayo ninyo mga sukintig paminaw. Mo na ang ato ang mga letter senders padayon gyud nga gihimuan og script, no, gihatagag kinabuhi sa ato ang scriptwriter ug labi na sa ato ang mga artista sa kahanginan diri sa RMN Production Center. Sa katungwa pa makapadala sa ilahang suwat suliran, maonin ha ang paagi kung saan nyo pagpadala. Email address suliran_612@yahoo.com or naatay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender nato karong adlaw, tawgo nato sa pangan nga si Helen. Gipadani sa kini ang akong suliran official writers page _legalta. Atong napaminaw nga nag-abroad man to ang bana ni Helen og nakapalit sila gyuta. Ila dayon kining gibalayan, of course no, nga nugong moadto tagawas para gyud makatigom, para gyud mo asenso ang kinabuhi sa ato ang pamilyas, no? Og nakatukod sila og negosyo apan after a year niabot ang COVID crisis og naapektuhan ang ilahang negosyo. Maong gusto na lang nilang ibaligya ang ilahang balay ug yuta apan ang problema wala pa ma-transfer ang titulo ini ngadto sa ilahang pangalan kay nagdumili og hatag sa PIN, no? Ang tag-iya sa yuta ug dihang gisulti nila ang tag-iya sa yuta, ilang na plano niingon kini nga siya na ang mangita og buyer sa iyahang yuta. Apan dugay nga ni pakita ang giingong buyer, maong nangita na lang sila og laing buyer, ilahang buyer mismo. Nakakita sila og willing mo bayad nila og cash. Apan kalit ni pakita ang giingong buyer sa tag-iya sa yuta kay siya ang mupalit. Apan dili cash kung di installment. Unsa magyud ining mga yuta kagubot, no? Usahay. Okay, unang pangutana ni Helen. Napalit na namo ning yuta, dili bagud nga kami ang matawag nga tag-iya ini, di ba di ay mi kabuot kinsa ang among baligyaan. Okay. Wala kaayo na nasulti sa drama, wa pod naka-attach diri sa iyahang Facebook nga suwat, ang kaning suwat ni Helen kung unsay mga dokumento para mapakita na matan-aw nako og mapamatuod niya ang iyang giingon nga napalit na gyud nila ang maong yuta og sila na gyud ang tag-iya. Ako lang ning i-assume ha nga naminaw mo sa akong tambag sa una. Unsa ganito'y kinahanglan nga dokumento para mahimong valid ug legal ang pagbaligya or ang pagpalit og yuta? Nalimot na mo, deed of absolute sale. Kinsa gani pwedeng makabaligya, kinahanglan ang katong tag-iya. Og susiho na to ang dokumento, ang titulog, wa ba ni na prinda, wa ba ni na remate, og unsa pa na din ha, okay? Now, ang nahitabo karon is this. Napalit na ninyong yuta, akong i-assume na namoy deed of absolute sale, kung valid na nabayaran na po ninyo ang buhis, wa lang na-transfer ang title, pero permado ang kaning dokumento, kamugin ang tag-iya sa yuta. And as owner of the property, kamoy magbuot kung kinsa ang pwede nga mo, usay buhat, gusto ninyong buhaton sa yuta. Ibaligya ba na ninyo, ipremda, paabangan, inegosyo, nara ninyo, inyong ibaligya, kamo po'y magbuot. Kung kang kinsa ninyo, ibaligya. Dili makabuot ang tag-iya, katong karaang tag-iya nga inyong gipalitan anang maong yuta. Wala siya katungod kay pagdawat niya basta fully paid na lang, dawat na niya sa kwarta. Pag-execute niya sa deed of absolute sale, klaro mo ka na nakabutang dito. For and in consideration of the pilay palit niya, o pilay baligya niya, no? To me, received, of which is hereby received in full, I hereby sell, transfer, and convey. Unsa may pasabot ana, capital letters pagali na tanan, bold letters pa. But pasabot ana, pagpirma sa tag-iya, no, sa seller, sell, transfer, and convey, iya nang gi-give up, iya nang gihatag, iya nang gibalhin ang titulo ug katungod ug pagpanag-iya anang maong yuta. Busa kamo gitag-iya sa yuta. Okay? Ikaduhang pangutana, bayad nami aning yuta apan wala pa matransfer sa among pangalan ang titulo ini. Tungod kay di mo hatag og PIN number sa ang tag-iya sa yuta. Pwede ba namo siyang ireklamo? Okay, wa kay ko kasabot unsay pasabot nimo sa PIN number. Kay di man ni ATM
ang kaning yuta, di man ni credit card. Ang gikinahanglan raman nimo sa pagpalit sa yuta is kung titulado, the original transfer certificate of title, owner's copy. Kana ganing may pagka-orange, nga brown, nga dokumento, nga gi-issue sa Register of Deeds, nya nay nakabutang din ha, title number. Nya mo man ay ato ang kinahanglan ipakita og ang tax declaration, no? Nya mo man ay atong kinahanglan ipakita sa BIR kauban sa deed of absolute sale para mabayaran ang capital gains tax. Unya, ma-issuehan na dayon tag certificate authorizing transfer or registration. Unya mo bayad tas buhi sa munisipyo or sa syudad kung asa nin located ang yuta. Unya mo adto dayon sa Register of Deeds, ihatag nato tong original title, kansilahan, isuhan mo bag-o. Wa jud ko kasuway unsa na yung proseso nga mohatag og PIN number, no? So wa kay ko kasabot unsay pasabot ninyo aning dapita kay maura man gyud na ang proseso sa pagpabalhin nato og yuta, okay? Now, ang ako alang unsay basihan nato nga makaingon ta nga kamoy tag-iya sa yuta. Kung wa pa ninyo naa pa ang title sa inyo ha, ang kanang inyong kuptan nga lig-on is ang kanang deed of absolute sale, no? Muna pinaka-importante natong dokumento para pagpamatuod, no? Granting and assuming na valid ug sakto ang pagkahimo notaryado ng dokumento ha. Ikatulong pangutana, gusto namong ibaligya ning yutaa sa kaila namo, mahimo baning ipangalan namo diretso sa pangalan sa among buyer bisan dili mo pirma ang napalitan namo ni ining yutaa. Di man siya kinahanglan actually mo pirma, no? Kay kamo naman ang tag-iya sa yuta. Kinahanglan na ang kinahanglan na gyud ninyo kuhaon ang title. Kay kana nga naa mo deed of absolute sale, kamo naman dapat ang mo pirma ug mo execute sa deed of absolute sale sa pagbaligya ng inyong yuta ngadto sa laing tawo. Way labot ang tag-iya, ang karaan nga tag-iya. Ikaupat ug katapusang pangutana, gusto namo nga ang among buyer ang mopalit kay cash man jud. Installment na ang gusto sa buyer nga kaila sa katong karaan nga tag-iya, among nahibaw-an nga nangumisyon pa siya. Unsa may angay na buhaton aron dili kami masunod sa pagbaligya ining yutaa. Wa gyud mo laing angay buhaton. Wa ko kasabot kanang wa po niyo na transfer. Akong pangutana asa ang titulo aning maong yuta ug naa ninyo way katungod ang karaan nga tag-iya sa pagbuot kinsay inyong baligyaan ug unsa po'y pamaagi sa pagbayad ug pagbaligya ninyo. Kamo ang naay katungod, why say ang karaan nga tag-iya, di siya kabuot, no? Di pud siya kakontrolar ninyo. Ang dapat niyang ihatag, and I hope na hatag na niya ninyo, kay angay gud unta na niyang ihatag katong pagpirma pa lang niya sa pagbaligya ng yutaa, ang katong title, ang mga dokumento kay dapat i-turn over na niya ninyo. Pwede mong muduol na lang og abogado para makahatag og tabang og issue og demand letter niya para ihatag niya ang title kung wala pa man gani ninyo ang kanang maong mga dokumento, no? Kay para maklaro og mahusay na lang pud siyag sulti, mga makibaw siyag asa siya dapat mo lugar anang inyong transaksyon. And ang iyang lugar wala. Wa siya'y lugar. Di siya pwede kabuot ninyo kay di naman siya tag-iya. Kamo man ang tag-iya. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran.